guys, maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Martes. Martes ronay. Oh. Tiyaw. Magkuan mi guys, magbinignit na. Kailan ikaw og binignit. Sa kaya na ko rin nangita na hakin sa baron. Di na, wani mo pa amin na. Diya, di nangita kay amang gagihatod. Salamat. Diya, diyan min ko ba ni? Humot ra ba dit kari ang dua lagi, dua isud. Kari kay kumara kabangaan. Lima ra sa bobo. Lima ra di ko. Kasag-asin bitaw ano sana? Kagan pagkanay? Asin sa palog be, imbes kay magkuhan ko na ng biligniton. Lagi nga marag mangga. Daplin sana. Abi. Abi mo mag-ahat, humok mo lagi. Silbi ni. Kagamay bin. Gamay ra kay. Gamay pa punta. Gagaan kag ice pop. Batik mo ra na lagi sila. Kuha. Ni pa ka? Dago, manin. Buti lang kung nanay. Mura maghumukon, pinuwakan mo nga niya. Humok bito no? Palabi kasi ng glitch eh. Nako. Pilar ba'y tambong ibog? Palabi, di tadog ulan eh. Di, tadi ay. Ngay di ni hotdog saging nay? Ada puta kayak maslum. Binig ang hilaw-hilaw kayak perhitungan. Ito. Naman na tulisan? Napa bitaw? Maslum manig mo ko nun. Kari, bilin rin. Okay, lutong na. Pag mga lutong rin siguro. Pwede na perhitungan. Nay, palabi diyang mangganay. Jangan, apa? Naba ko kaliksi. I know. Diyan. Uy, Inglisano mo ko. Nagbuwa ka na mga anak. Ang sa'yo nga na. Nagbuwa. Dagko. Kaya ako ka, hindi na bukura rin. Kasi ka kami lagos. Hilaad ko nung kay kanay. Hindi, ang nagsasak ito may usap ba kahit. Nangibog may og. Binignit. Dugay na po ta. Pila ka buwan tawa na ka binignit na no, dugay na. Dugay na. Dugay na. Diyan na may nagkalata magmong saging dari. May gumana dari, mga kuog. Bulanghoy. Ato. Tinanay, mangob ko puri dag kamuti, maridya kay sagol. Kay agamang isagol da ni Kuan. Katong Kuan. Sana. Pilit. Undangin na ng manggaliksi. Yes. Magpahuway na ito kayo. Mag-practice gyapon mo. Yes. Yeah. Good afternoon, everyone. I'm Lexi Ann Borato Bernades. I'm 7 years old. From grade 2 Santan Mabuhat. Hello everyone, I am Lexi Ann Borato Bernades. I'm 6 years old. 6 ba? Si Ben. Pag-ingin ng si I'm 7 years old from grade 2 Santan Mabuhay. Short. Mabukay ang mga kulot. Sa puto. Presenting. Huh? Representing. Something. Grade 2 Santan. Bim sa kahilwas, Bim. Representing. Sisipinting mo ko, no? Representing grade 2 Santan. Asba. Representing. Uy, huwag din naman mga anamang gatakpi. Kasi ang di ako. Ilabo, sir, Bingaw. Sige, sa ko. Ano, sa Joe pagali. Pero, Wala pa na Joe nila, session pa sila. yung namin.
Hilabot ng iring ha, mura di kag naog iring. Nanganak ra ba na mapaakan ka? Unsay duha? Imong giapil. Tulog. Oh my goodness. Mama. Tulog. Aray. Ayaw na kuha na takpi na nakasin kay langawan. Takpi. Takpi palihog agasin leksian. Ada pa mga madam? Labog. Assistant. Ruway biti. Kaya ko gisa ka plato palihog ka. Ayaw na. Ayaw na. Namunaw ba ko daan guys ha? Kanan ko dahil mag-slice. Uy! Tawag! Abis na ka. Dali ah! Hurry up! Space Pokemon. Marilu Kuloy. Kasama ni? Hello? Oh! Oh, dadan nanay. Ha, berilas nanay. Bukuan. Yung maali. Si Ali itong tawag. Sigig suka, basig beres. Nah, Kinsa. Aliana. Mama Ali. Tas kamutihan siguro ba yun? Kaya ningan itong mamungitag kamuti. Nah, ako nangibog o birignit at Ali sig suka. Nah. Jati na. Muuli og nagsigig suka. Ngaan mo binignit guys. Lami ka dyan yung binignit. May halong pagmamahal, charot. Yan na yung mag-slice og saging. Kada adlaw o kada palis sila Alexi dahil mag-practice. Kaya hapit na mag-ilang kuhan sa aguban o pakahibaw. Sa linggubot paglang agi. Lumali, sige, suka ate isa? Minupos na lagi? Joke lang, sinigang. Abnormal. Hamas na na day. Dito sa bot. Nagpuntas wa. Putas. Put doon ma? Yes. Lain mapagkamukha binignit kaya saging na mapimong piliun. Palabin taw na ng mga tam-isliksian. Mabalik para batag doktor. Adyo ko taga problema. Kaya napuno na ko problema. Why are you so many problems? Wow! Grabe, karat papunta ni mo. Kuyaw. English paka naman ka. Mao ba? Otro ha. Why Bisaya. Kasi binisaya diha. anong daghan magkag problema? Ha, grabe bright mang kabi oy. Hurot ang bilib eh. Hurot ang bilib ni mo.
Kapungan may nabilin. Dagan-dagan niya mo pahuway ka kayo mo balik na eskwelahan. Basa na ng likod. Kuha sa kong plato ka kaya itakap dari. Kaya mo kuha kong bulangoy. Takpan sa na guys kaya magluk. Kuha sa kong bulangoy. Natalaw ko nung daghay ko. Kuan na. Unsa? Makan ko check. Be. Magmanggaw. Ano nito takpin yung manggaw. Napas ang kuroy mo kagan ba itong mangga. Lami rin yung manggag. Wa diha. Pero naanas. As luman di ay. Kamus anang ichikan. Very good. Okay ka. Ano gitigom? Be. Cha. Imo ning agi ning improve. Nalamin lagi ko agi be. Oh, ito na. Very good. Perfect lagi ka be. Nanundog ka wa. Wa! Na, pero perfect. Araging panlipunan. Mandi ka be. Nanadyan karong di ma. Sapot si mama. Kamukas ko bulanghoy ka. Very good. Dali ko mga bulanghoy. Nanay hinog, Bing, oh? Bing. May basul. Huy, ginuko. May uses. Wow, eh. Nanay hinog daw. Kuha na na inja. Ulit. Ang tangan ay. Purya. Daba. Ginuko ko unod. Ha? Ginuko ko. Chamba. Wag na nag-cute ang tiil ba? Oh my God! Hawa di Alexian. Ang unod. Ay, butanganan. Gamay ramang gud kay isa gulos binig. Naa. Sarap. Sarap po. Iku. Mother. Father! Ulihan nagtanom. Ada kong nanay. Uli dato kay maman sanay mo medyas. Kahit man siya utok bren. Ha? Asa ko ng mga makla ingis nanay. Nanay. Nagsunod-sunod nga agmedyas maman sana. Agay. Kuwapo mo nagig sanina do. Kuwapo mag sanina. Ano ni? Pilar ka bukang dang sini na, unang berarti ka buk. Uy, day lutak nay. Danay. Nay. Danay. Ya. Di na pwedeng sili onay. Kinhasun dari dapit. Kinasun. Uy, buot. Kari nakon ko nay. Hawa na pandap. Sili akang marispandra. Sili akang. Be. Damit nag natay lubang atong kuanay. Tung putaw ba? Tumbara. Kasi nagpabayad na si Landiran. Lubol. Narabi ubo dah do. Ubo lubi tu ah.
Nga ba lubi sa kabuk to kaya kanor sa kan. Pari day. Mainit. Di una. Wala dahil lang lubi nay. Kamay to. Ipangunhan tas ilaga. Hari gingan ni mo dia. Kara ba? Punuan mo na. Alex pala magkaguban-uban Aga wala di magpajama Basuwan din mo pano. Ito gamay. Ni. Kada ko isa. Wa pa na kay lagtaw. Bunong na. Ito na nay, gamay ragod nay. Nansis ati alay nay, ninsa ni mo nay. Pila kung itong antiparsol, pila ka miligram. Mura mo itong 40. Di, batang unsasin ko ba? Nga no, dahil magminupos nay. Dahil ikot-kot nay da. Dalang taim sa ating bar. Nagdadalang tae. Ang paglabad mo. Nanay, dako nay. Nanay. Napon na buho. Da, Labad da, mo dyan di mo. unod. Na, unod. Ikot-kot. Signa pa nay sud. Nagdadalang tae ko nun ay. Hala, dako rabanay. Hala, randako anay. Randako ang kib-kib. Na, tignan ko. Minhas me. Minhas me. Ni. Manginhas me. Sa no binignit? Nela boy! Masay ko panlud to, kaya namuti. Boy, ubod! Kailang kay to, do? Kan unan ko sila sinignit. Ngibog po tanay. Ngibog pod. Di ulod din kasi. Dagmay pa naman. Oh, batuaw. Pagkagit ay la. Ha? Kasuan ay. Batuaw ha. Kinahanglan na dyan nagbakuna eh. Ramuot ngumuti. Ako. Ora, Gahi man. gihan. Bakho lagi nay. Bako di kinahanglan na. Eh, dako jadi ay. Dako Ala ron dako anay. Yaho! Yehey! Dako guys, salamat. Sarang nagtirid dahil japit. Saling tiri dani. Unod sa punuan to nay, katay. Sa bit-bit pag di mo kagamuti oh. Jadi mo kayo. Sa mo tagpadugit na gibirahan sila ganay mo. Hindi po ay. Romantic mo tinaga. Birahan ating amigo. Ala dako ano ra jadi ay. Ano ba un? Dako oh. Uy, tuning lagiti man ay. Hala. Sus Ginoo ko, pungot. Dako ni wanta pod. Kubantayan din nating pandan yung gabi. Birahan mas mga amigo na to. Na daghan da ni nay. Tag dinamar pa maka. Gusto na nanay kay. Nakamot ng tao po siya. Di apon nay dia. Na punuan. Kirib-kiban. Kan yung naburot-burot din may daghan di ay. Alas marso ni ang sige nag-init marso. Wa man ning buhig hang naran, awa man. Giawngan. Giawngan. Nang kihaniti mga muti ba? Kujamad. Pang-pangan ni. Katawa siya. Kujamad ko no. Kuto kay kujamad. Kujamad lagi to kay gamay ko man. Kari nay kiday dakang punggay nay danay. Nay, danay. Timay timalanan dia. Hala ka nagisi na. Hala. Na, insak na ay daghan naman ni. Day last nay. Wala ka naman ha. Wala. Sabi na. Baroy na. Sabi ko naman na mo itong Ang daghan na ni. Kida ba nay? Day punggay nay. patay ha. Punggay. Sabi na sa iyo. Bantay kag mga tengat ka ha. Da. Da. Punggay. Dako na baka nagunod. Ano dyan Paris dani? Adi na. Nang Grabis na nay raka. sutis na na eh. Ho di ay. Pero na hindi na pagmulandong na na init pa kadyo. Di last rida. How da be? How be? Da. Kita naman Lexi. Hindi na putang hapon manginhas og utro. Landong na. Manginhas tanay. Basta kay nay. Na. Nang padiha. Nay. Anda ra kita bangag dada. Kasi. Mami. Kamu dukungan ka. Mami bitaw. Mami ka ndaro. Mahal pagkamuti ron. So nanay, anda ra pud nay kay alas do. Kamu ko na sari. Ko naman. Hilaw. Oh hilaw. Kujamad pa. Ang may katay di. Jamad. Sige rin eh. Tananay. Dara guys, agamote dagko na, dagkuang nanay. Kari.
Agkani si dako jud ni wa pang unhis ilaga na. Da kare pod bulanghoy. Nahuman ang saging kare na pod sila. Maro ni among isagol. Asa ning panitan? Dara ko sa lamisa kay. Manan ko dito. Lami mo mga mote kay kuan dagko. Di man wa man ikuuwan. Kuan baling letak agabang duta. Ngi daot man at bulanghoy ni manang hiling. Karing unahan mga gipangkib-kib sa ilaga. Namo to kuasa palihog beng. Pang papanit pa. Ayaw na tak. Ayaw ko agad bagay malaputan daling hugaw. Hawa. Palado na nakakuha na ng saging malaputan na daling lapok. Banana is done. Sayang na dako ra ba jud? Dako pag nakib-kib. Oy pag mga ilaga. Tuig ilaga. Tuig mga ilaga. Sa? Luin ka, luin ang mga ilaga. Luoy bitaw po di. Kaya way makaon. Mananunga niya sa kamot eh. Nani bagay para dali eh. Ako be. Saba bi, makabuling-buling ka mo practice na karon. Pero nga ni mo tingog, kus gani mo tingog, kay dako kang basi hinay kag tingog. Adto na dito. Good afternoon, everyone. My name is Lexi Ann. Ida. Bratty Bernadis. I'm 7 years old from Green Pool, Samson. Representing pa gani. Dito na? Mabuhay. Sige, mas maligwis at kayo. Nay, kapadas. Ya, July. Tahu na? July ate. Wa ang kamay dai? Wah, kayo binatag sa pagkain. Pila ikamay dani? Medyo ang siguro. Ulit ra. Pila pila. Medyo ang mahong galiro, ang malina. Di man ihurot ning kamuti nay. Kanira ang gikuan ning kaning gipangket-ket ba? Oh. Nalalay ko asukal. Medyo na may baita, kahit kung ano na lang. Asukal. Pag-ilis na nay kay sa likod. Magbanha, magsinso, mag-slice na raba ko. Kung sa itong dagang kutsilyo bikaw, kalihog. O kita wala una. Ano ning giugasan? Banhag sinso. Pag nga sabi la kay kuwag sinsubi banha. Banha guys. Pag nga sa nagkuhan guys kay banha. Yan na guys, nahuman na. Aglubi na may kuwang o ag brown sugar. Maghatid pa kong liksi. Naluto na mong binignit guys. Arang lamia. Karang lamia pag nagluto si Mother Earth. Na. Ay, arang lamia ka mong binignit ay. Kita tayo guys. Nagatid mo siya amang gipangibogan. Nalami ni kay pilit ag amang gikuan. Sagol. Dara guys, mga ang tanin jog binignit. Narang lami akadyo kay sinanay nagluto.
Ako rin nag-andam sa mga kaning ipanghiwa-hiwa. Si nanay na nagluto. Mga anta guys.